Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maayong hapon kaninyong tanan. Mutimbaya po tag maayong hapon sa usag-usa, pag-welcome, pagtimbaya, pagdawat sa itong maigsuon ning Santos nga Misa. Maayong hapon kaninyong tanan. Maayong pag-abot ninyong tanan ini ikalima nga adlaw sa atong pagpangandam alang sa kasaulugan sa pangilin sa mga payag. Atong i-apil sa atong mga pag-ampo karon sa atong mga intensyon ang mga magtutudlo sa tibuok kalibutan. Karong adlaw gisaulog nato ang World Teachers Day. Usab pasalamatan nato ang Dios sa gasa sa bukasyon sa pagkapari ganihang buntag ordination ni Reverend Father Elmo Melo dito sa Clarin. Buduyog ambit usab kita sa pagpasalamat sa birthday ni Frank Oriel Quinio, Maria Cristina Apilan, ug pag-ampo alang sa tanang mga masakiton, ilabi na sa complete recovery ni Jovita Timosa. Aron maandan kita sa pagsimba sa Ginoo, paghalad dining Santos nga Misa sa kinasing-kasing, ang kuno nato ang ato makasalanan mga itagpasaylo sa Dios, masaligon sa iyang kaluoy ug sa iyang gugma. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga mahan makagahom sa nga tanan, ug kaninyo mga igsuon kanakalapas og dako uyamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busan nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga mahan makagahom sa nga tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadin ta kita niya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ginoo, kaloy kami, O Ginoo, himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sa'yo mga tao, hindi sa'yo ta. Inoong Diyos langit kong hari, Diyos ang mahal na kagagaw sa nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Jesucristo, bukong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero
Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang laping halang dulo, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, nangamuyo kami, na kanunay unta kaming katabangan sa tinuod nga pangamuyo, tinamud nga pangamuyo ni Maria Santissima nga Birhen sa kanunay. Luwasa usab kami sa tanang katalagman, ang makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsoon, nahibulong ako nga sa kalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod walay laing ebanghelyo apan gisulti ko kini kay mga tao man nga nagsamok kaninyo ug naninuha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matingunglo siya. Nagbasabot ba kini nga naninguha ko nga kaymutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kaymutan sa Dios. Naningkamot ba ako haron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsoon, tugutoy ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali, dili minugna og tao. Wala ko kini madawat, gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako. Kung dili, gipadayag kini kanako ni Hesukristo, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot.
ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinud-anon ug matarong. Dili kaduha-duhaan sa tanan niyang mga sugo. Kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat niya sa kamatauran o kaangayan. Ang Ginoo ay nungdong sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nagpadala siyag kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niyang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan ug katahan ang iyang ngalan, nagalungtad sa iyang kadayganan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia, wikain mo, buong nakikinig ako sa iyo, mga salita. Alleluia, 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 wikain mo, buong nakikinig ako sa iyo, mga salita. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong huna-huna. Ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya mitan-aw sa tawo
ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana nihiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos sa pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan, ang magtutudlo sa balaod mitubag. Kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ebanghelyo sa Ginoo. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kita, kahinumdum po ta? Basi Ginoo rin na kahinumdum niya, kita nalimot na. Mga igsuon, kining pangilin sa mga payag, usa ka pagpadayag, nga ang Ginoo wa gid malimot sa iyang kasabutan. Ug pinaag ginuunta ining maong kasaulugan, kita makahinumdum pud kanunay sa maong kasabutan. Kakita pinalangga sa Dios. Kakita, pinilit niyang katawhan. Kakita, dinhi, ilabi na nato nga mga nagdibuto sa mahal nga birhen sa kuta. Gipuy-an yun sa Ginoo. Kahinumduman, nga ang Diyos mao'y unang nga mihukom sa kadako o katalagsaon sa iyang pagmahal, nga muhimo o makig-uban ka nato, mupuyo sa atong mga payag. Sa karaang tugon, sa diha nga mga Israelita may panaw, gikan sa Ehipto paingon sa yutang saad. Dito sa Kamingawan, nabati nila nga daw pait kaayo ang kinabuhi. Daw gibiyaan sila sa Ginoo. Pero sa bisan unsang paagi ug sa paaging katingalahan ug sa personal kaayo nga pagpasinati kanila sa Dios, God was making tents with them and stayed with them. Nipuyo gyud ang Ginoo, nihimo og payag, nakigpayag uban kanila. Bisan sa daghang panahon, ilang inay payag nga makig-uban, makigpuyo uban sa Dios, gipayhag nila kining payag sa daghang mga panahon sa ilang wala pagkamatinud-anon sa kasabutan tali sa Dios. Pero ang Ginoo kansang pagmahal, dili gani magdepende kung giun sa nato pagtubag kining maong gugma. Padayon gyud nga nagmahal ug nakig-uban nato. Sa katapusan, nihukom siya nga murag mas nindot, mas lami, mas mabati kaayo sa tao nga linawas ang akong pakig-uban nila. Busa nihukom siya, mupuyo uban ka nato, sama gyud nato. Nahimo siyang Emmanuel, God with us, ang Dios nga niya uban ka nato. Unya, pagkanindot ra ba sa iyang pamaagi nga bisan di nato masabtan, sama sa ordinaryo kaayo nga mga balay nga atong gipuy-an, dunay mga kahimanan aron konkreto nato mabati ang iyang pag-uban. Una, iyang gigamit. Sorry sa term, pero mautingali na binisaya, no, iyang gigamit ang mahal nga birhen, ang payag, ang arka sa bagong kasabutan. Diin si Jesus magpakatao aron mopuyo uban nato. Salamat ni Mother Mary nga wa gyud siya mo dumili bisan wa unta niya masabti ang tanan, mamahimo siyang arka, mamahimo siyang payag, nakapuy-an
sa Ginoo, kapuy-an sa Dios, ug mahimo ang tanan. Ang Ginoo uban kanato. Kita dinhi sa Usamis, sa Misamis Occidental ug sa kasilinganan nga mga lugar, bulahan kaayuta nga ni atay tinuig nga pangilin sa mga payag. Pagpahinumdom nato akong balikon nga ang Dios wala gid malimot sa iyang kasabutan nga gihimo, tali nato. Pagpahinumdom nato pod aron dili gyud ta malimot nga bisag unsay mahitabo sa kinabuhi, ang Dios ania uban nato. Gani sa akong pamalandong, kini bitaw mga panghitabo sa kinabuhi, bisan mga sakit nga mapanghitabo, apil nga ning pandemya karon, usanay ka pamaagi sa pagpukhaw nato, to wake us up, pagtukbil, basin nalimot kita, nga ni ada ay Diyos, nga nakigsabot nato, Diyos nga nagmahalugdag amuman nato. Ang Diyos nga miingon nato, atong ayuhon kining pinakadako nga payag, kining kalibutan, di nahimo niya nga instrumento, nahimo iyang kapadayganan at makiguban siya nato. Gipukaw ta niya kay atong gihinay-hinay paguba kining payag, kining manindot kaayo nga puloy-anan nga masinati nato ang iyang presensya. Gipukaw ta sa Ginoo, gitay-og niya ang atong mga payag, aron nga makausap pa, makaingon kita, hey, nalimot man ko sa kasabutan, nalimot man ko sa Ginoo. Di ba anak man ang bisan unsa nga relasyon? Relasyon man sa managigalaay, manag-uyab, mga minyo, bisan unsa. Kung murag malimot na ganit ta sa kasabutan, di na mga pamaagi ang Diyos. Usahay gitikon ta, usahay pakuratan ta, usahay pasakitan ta, tay-ugon ta niya, aron makahinumdum ta. Naghimo man di ay pugog kasabutan ni yes, man di ay ko sa maong kasabutan. Sa ako nang giingon sa unahan, karong adlaw atong gipasidunggan, giila ang papel. Ang importante kaayo nga bahin o maingon nato ikatampo sa mga magtutudlo. Aron mo pahinumdum nato nining maong kasabutan. Tinuod, kung magtutudlo na ganing sgutan, moingon dayon ta nga magtudlo nato sa mathematics, science, grammatical equations. Murag ulo ra kay sa nga tanan, tingali ang atong una umulo ng atong ulo. Pero kung hinumduman bitaw nato ang atong lo nga niya kang dinhi, o kita mismo mga ginikanan magtutudlo man buta sa itong kaugalingong pamaagi, hibalog yun ta, nasayod yun ta. Nga ang magtutudlo, dili lang mo umol, dili lang mo tandog sa huna-huna ug utok sa tao. Tandugo niya ang kasing-kasing sa tao. Pamasin nga pinaagi sa pagtudlo sa maay mga pagtulunan o pagtandog sa kasing-kasing, maumol ang tao sa iyang kinatibukan o mausab ang buhi o pinaagi ni ini makatabang pud aron mapahibalik ang kanindot sa payag sa Ginoo, ang kalibutan, ang kinabuhi. Mga magtutudlo kung malimutan ni anak, gipahinumduman ta karong adlaw nga ang Ginoo ni salig. Nisalig siya sa mga tudlo. Nasa kauban niya aron pagpahinumdum sa kalibutan nga ang Diyos gusto kanato sa iyang presensya ug nga adunay manindo anang kanilang nga magsugod diha sa itong kabatanon, bisag 42 anyos na siya, batanon gihapon, aron mamahimong iyang alagad, tigpahinumdum sa mga misteryo sa Ginoo,
nagpahinumdum sa iyang pagmahal ug sa iyang pag-amuman nato. Napun-an kita ug sa kaalagad sa Dios, mupahinumdum nato sa iyang kasabutan. Kay kahibaluman kita na kada sa ulog nato sa misa pinaagi sa pagpangulo sa pari atong gibag-o katong kasabutan nga gihimo sa Dios tali nato nga iyang pinalanggang katawhan sa Ginoo. Nini ikalima nga adlaw sa nobena misa sa atong pagpangandam sa pangilin sa mga payag dinhi sa ato ang lokal nga simbahan. Kitang tanan karon gipahinumduman sa Ginoo pinaagi sa ebanghelyo. Ang Dios kinsa mao ang tinuod ug pinakamaayo nga Samaritano. Nipaambit niining iyang pagkasiya nato. Familiar man kaay nato ang the parable of the Good Samaritan, no? Bisan tingali puingan pa na magpiyong pata. Kay baluta mo asoy ug balik ni ana. O kahibalo na punta sa storya. Ang ipaabot ra sa Ginoo nato sama sa iyang giingon ni adtong batid unta sa mga pagtulunan o mga balaod. Gusto niyang iingon nato, kahibalo naman mo ani, kahibalo naman mo nga palangga mo nako, kahibalo na pud mo nga gisugo mo nako nga magpinanggaay mo. Nga ang inyo ang pagpangga nako inyong ipadayag diha sa inyong pagmahal sa inyong isikatao. Ang kulang na lang aron nga mas tinuod ug mas buhi kining mao nga kahibalo nga naa ninyo i-translate sa buhat. Buhat ta usab ang sama sa iyang gibuhat. Dili lang kay mobati sa kaluoy, di ba? Ang katapusan nga pangutana ni ingon man, kinsa man ni adtong tulo ang silingan sa gibanhigan. Kinsa man ang tinuod nga Samaritan ug niingon ang batid sa balaod kadtong naluoy kaniya. Tan-awa ang sunod nga linya giingon ni Jesus. Busa buhata usab ang sama sa iyang gibuhat. Wala siya moingon busa batia usab ang iyang gibati. Now take note. Wala moingon ang Ginoo nga busa maluoy pud ka. Wala lang dili lang dinha. But is pasabot ni Jesus nga kung nabati po nimo ang kaluoy sa iyong kahimtang tingali mo komentaryo tagrabiha sa itong pariya, uy, wa magid mo tabang, labihay po itong libita, wa magid mo tabang, kaluoy po at gibanhigan, mubati ta ni ana. Tingali mo bati ta sa itong maigsuon nga luuya po nila na positive ba sa virus, sa COVID. Kaluoy po na mo masilingan na sunugan, kaluoy sa mong igsuon, intawon, gikawatan ug uban pakha nga mga dili nindot nga nahitabo silang kinabuhi, nindot ni bati ta, ni simpatiya ta, ni kondolensya ta. Pero ang giingon ni Jesus, buhata ang iyang gibati, buhata ang imong gibati. Pinanggang katawhan sa Dios. Sa atong panahon karon, kita unta ang mga maayong Samaritano. Kay kung mahimo nato na tinuod gyud ay nga dili lang ang Dios ang wala malimot sa kasabutan. Kita di ang tanan kanunay tang nahinumdum sa kasabutan nga gihimo sa Dios, tali nato nga iyang mga palangga. Ang Dios wala malimot sa kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang mga nagdebosyon pod sa mga birhen sa kota wala malimot sa maong kasabutan. Kay among gipuy-an ang usa kamanindot nga pagbati sa pagtabang sa kaluoy amo nga gihubad sa among buhat sa tinuod nga pagmahal ilabi na gyud sa mas nanginahanglan. Balikon nako hinaot unta nga kining payag nga magpahinumdum nato sa pag-uban sa Dios gumikan sa iya ang talaksa nga pagmahal dili magpayhag sa atong kadanghag tungod kay gibali wala nato ang gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Ato garong ipadamat sa Dios ang atong mga panginahanglan. Masaligon kanunay sa iyang pagmahal o pag-amuma nato. Sa matag pag-ampo, muawi kita sa pag-ingon.
nga ang mga kaparian ug mga religious orders mopadangat sa ilang mga pag-ampo ug mga hinabang ngadto sa mga katawhan nga naglisod pagbangon gumikan sa COVID-19 crisis. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Interagency Task Force o IETF sa lokal ug nasyonal nga pangagamhanan malamdagan sa Espiritu Santo diha sa pagbuhat og mga balaod alang sa kaaliman sa mga masakiton nga gitakbuyan sa COVID-19, pagsugpo sa pagkuyanap sa coronavirus, pagsulbad sa ekonomikanhong kalisod ug paghatag og hustong edukasyon sa mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga Kristohanong katilingban, bisan anaa sa nagkalain-laing kinaiya, kolor, katakos o kaliwat, magkahiusa, magsadya, ug maninguha sa kalinaw, uban ug diha ni Kristo Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga millennials o Gen Zs mudawat sa sakramento sa paghinulsol o makakaton sa pagpuasa, pagsakripisyo o pagpinitensya, magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong mga nangamatay, nga ang Diyos Amahan, mopadagayday sa iyang kaluoy ug gugma, ilabi na ngadto kanila, nga kinasingkasing, nga nagbasol sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga hinanali nga panginahanglan sa atong katilingban ug sa atong tagsatag sa kabanay ug alang sa ato ang kaugalingon nga mga tinguha, mga gikinahanglan sa kinasingkasing atong iampo diha sa kahilom. Mahigog na ano mang gihatagon nga Amahan, palihog ihatag kanamo ang among mga gipangayo, apil ang niya sa mong kasing-kasing, kay kining tanan gilaong manamong madawat pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpapala mo, handa
Mga igsuon pagampo kamo aron kining atong gihalad nga sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagahom sa nga tanan. Alang sa pagkayagpagimaya sa iyang ngalan, alang usap sa atong kapusalanan at sa tibok niya santos nga sibagan. Ginoo kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak. Nangayo nga mahimong kami nga halad nga walay katapusan na alang kanimo. Gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Ang ngaig matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunig sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong. Pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos ng imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Diyos sa kagaguman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usama sa kahikasan. Dahil ko nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata ninyo kining tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, nga nagtubos sa damo. Pinaagi sa imong puso pagkabana, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Numdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo sa tanan nga mga giordinahan. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambig sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton at sa katuigan, uban kanila amoy kaw nga daygon, o amoy kaw himayaon, pinaagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagahom nga diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa karon sa kinasingkasing mga haskita sa pagsangpit kaniya. Pagkay ko ng imong ngalan, wabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod. Dinhi sa yuta, mayon sa langit. Kalanon na mo sa matag alaw, ihatag ka na mo karong alawa. Ugpasaylo at kami sa amo. Dili mo kami ituyat sa mga panulay. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, ilabi na gyud ning panahon sa pandemya. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo naging ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, Ginoo, kundi ang among pagsalig kanimo. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Ato'y paambit ang kalinaw ni Kristo sa usag-usa timaan sa itong panaginigsuunay. Kalinaw, kalinaw. Mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo, ang Dios may puyo uban kanato. Ang kodero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa iyang panihapon. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanatong tanan alang sa kinabuhing dayon.
Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong hadumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos sa pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Kitang tanan, makahagahom nga Diyos, kami imong mga anak, nangalipay ka ani aman kami ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunayang kaayuhan sa lawas ug kalag, maaga kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhi, sa among mga pagpanaw, mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Maglingkod sa makachot para sa mga pahibalo. May gabi ka na itong tanan. Atong kinasing-kasing pagpasalamat sa atong priest presider karon, si Father Edward Tabada. Uban sa mga kaubang pari, si Father Darrell Rosales, Father Marvin Osmeña, at Father Zacarias Montecalcon. Pasalamat usab sa atong mga Eucharistic ministers, Knights of the Altar, lectors of commentator, sa atong choir of organist, o kang Sir Manuel Roquillo sa DXPD, o sa atong mga mass collectors. Karon ang ikalima nga adlaw sa Novena Misa sa Pangilin sa mga Bayag. Atong pasalamatan ang ABC in charge, ang ABC Core Group sa Holy Cross Parish sa Gamo, ug sa mga parokya sa Jimenez Parish, Katipunan Parish ug Sinacaban Parish. Mining adlaw usab ang mga sponsors mao ang Farmacia Susana, Western Mindanao School of Technology, Legion of Mary, Phyllis Jewelry and Pawn Shop, Cofradía de San Jose, DMI and P of C Aguada and Annex, o mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta o kanatong tanan nga niya karon. Daghan salamat. Ugma pohon, Oktobre 6, adlaw Martes, ang atong mga sponsors, St. Joseph's Hospital, Vic General Merchandise, Bazamis Multipurpose Cooperative, Gigi Mega Mall, Sacred Heart of Jesus, Holy Face of Jesus, Lemon Junk and Excavator, Divine Mercy Devotees, Perpetual Dawn Rosarian, ug mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta. Ang in-charge nini ang ABC Core Group sa San Vicente de Paul, Tinago, Pasay Parish, uban sa Todela o Clarin Parish. Ang oras sa Novena, ugma, maghihapon, alas 4 sa hapon, ug masunod ang Santos na Misa sa may alas 5 sa hapon. Ang atong priest presider, si Father G.C. Langgam. Daghang salamat. O sa payanong salamat po, sister. Ato po nga i-acknowledge ang presence sa pipila ka mga magtutudlo, mga principal sa Archdiocese Commission on Education nga niya uban nato gikan sa lain nga mga eskwelahan, pipila na diya sa likod, nitambong sila ganiya sa ordination ni Father Elmo ug sa iyang Thanksgiving. Masalamat kaayo teachers and principals ug mga kauban sa buluhaton sa pagtudlo. Salamat sa inyong pag-uban kanamo. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaniyong tanan ug sa inyong tagsa-tagsa kabanay ang mahigugmaon nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang Santos nga Misa, lakaw kamo baw na ug ipaambit ang gugmag ang kalinaw ni Kristo. Maayong gabi kanyong tanan atong palakpakan ng Ginoo. Nini kalima nga adlaw sa Novena Misa sa atong pagpangandam sa Pangilin sa mga Bayag.